Gisaka sa kapulisan sa Reyon 11 ang layong barangay sa Matanao, Davao del Sur aron tamnan og mga punuan sa kahoy ang lugar nga kanhi area sa illegal logging. Ani ang detalye. Aron dili maanod sa dakong tubig sa sapa, misakay sa kabayo ang kapulisan nga sakop sa PRO 11. Pipila usab ka oras ang binaktasay, maabot lang ang project site sa barangay Dungang Pikong sa Matanao, Davao del Sur. Pag-abot sa lugar, wala sila gisayang nga oras o gilayon silang nananom og 1,500 ka similya sa punuan sa kahoy. Lagi sa tibo mi kami mga RPSB na assign diri sa barangay Dungang Pikong nga mag tanom og kahoy para may balik ang ato ang kanhing kinaiyahan. Sa nanlabayng katuigan, ang lugar biktima sa illegal logging activity, hinungdan sa pagkaupaw sa bukid na delikado na sa pagdahili sa yuta. Ang barangay mapasalamaton sa proyekto sa kapulisan kay kung sila lang kuno, maglisod sila tungod sa kakulangon sa budget. Ito kaya lang nahimo no, sa mga barangay sa tuod na among kakulangon din nga sila usap nga nag-initiate sa mga problema sa among mga katawhan. Ang programang RPSB kon Revitalize Police sa barangay, programa sa PNP aron masuta ang mga suliran ug matubag ang panginahanglanon sa mga barangay labi na sa lagyong dapit. Nagpasalamat pod mi nga sa mga suporta sa mga katawhan diri, sa mga youth ug sa mga kababaihan diri sa barangay ito nga nagasuporta ni ani nga programa. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.